Maayong buntag o daghang salamat Agnes diha sa Japan nga nagpadala jud kag palad sa hubad sa Damgo kay magpahubad ka sa imuhang palad o atong hubaron ang imuhang palad karon. Ikaw dili labing nga pagka babae. Pulanon mulabing ra o ganahan. Unya ikaw magpasapot-sapot sa partner. Pero ikaw manggiloyon. Ikaw ana akay mga kagahapon sa unang panahon pero nanglabay na. Nanglabay na ang panahon. O ikaw ang imuhang badlis sa imuhang tudlo nga kumingking wala kaabot sa badlis sa imuhang taban. Nagpasabot nga ang imuhang pagpaningabuhi sakto ra. Pero ampo lang kayo may kumo sa mga pag-ampo. Ang imuhang mga kinikanan nagsalik sa imuhang kinitaan. Kaya ikaw basta kinikanan na gani tijud pud ka makabaliban. Kaya ikaw mapinanggaon ka sa imong mga kinikanan ug mga igsuon. Ikaw maayo sad ka mugunit og kwarta. Maayo ka mo pahigayon sa imong kwarta ug asa dapit malupat. Unya sa unang panahon ikaw gusto jud ka nga makahuman sa imong pag-eskwela. Daghan kag mga plano sa imong kinabuhi na gusto jud ka nga uswag. Gusto jud ka nga magpulokar ka sa imuhang kaminyoon. Unya ikaw daghan jud ko pasinad ka nimo. Kasinahan ka pagkatao kay bisan pa man o tan-awon kanila makaingon ang tao nga dili ni basta-basta. Nya ikaw daghan ka o mga kaila, mga amiga. Pero matingala lang ka nga naunsa to sila nga nahanaw. Nya nagplano sa karon nga gusto nimo nga ang imuhang mga igsuon, mga pagumangkon makahuman jud sa ilahang pagtuon. Kunya ikaw daghan jung mainggit nimo sa imuhang kalampusan nga nadawat karon. Kunya ikaw ingon ka nga ikaw motambag jud ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon na maningkamot jud kay aron mo uswag sa kinabuhi. Ug maunay hubad ha sa imong palad. Ikaw kugihan ka sa trabaho. Maayo sad ka sa negosyo. Pag sideline kay maayo ka dihang dapita. Pero ikaw dali lang po ka ma-discourage. Kay ugnay mamaylo sad nimo di ka budget. Magulanon ka.
Maunay hubad ha sa imuhang palad. O atong subayon ang imuhang natawhan nung birthday. Ikaw nataw sa May 6. Ang May 6 taas jud og mga plano sa kinabuhi nga makahuman sa pagtuon o makapalit jud og mga balay, yuta og alahas ug uban pa sakyanan. Unya ikaw naasay daghang muduol nimo nga mga tao nga mangayo nimong pakitabang. Unya ikaw dali ra sad pud ka matandog kay maayo man kadihang dapita. Manggiloy-on ka. Unya ikaw daghan kag mga plano, mag-usab-usab ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Ug unsay imuhang mga plano padayon, pangsulayi, wa may kumo sa mga pagsuway, wa may kumo sa pagkuan kay kung sa imong mga plano imo bitaw na wala may mga tao nga mupasol nimo. Unya ikaw sa makadungog kag mga istorya, dali ra pod mo tingkag ang imuhang duwanggan, dali ra ka mainit. Kalma lang aron ipaiway sa mga kulog. Unya ampo ha kay aron dili mabungkag ang pamilya kay ana ay mga tentasyon sa kinabuhi nga di nato damhon sa imo bang bana or naaba nimo. Ampo lang ta kay aron hapsay ang dagan sa pamilya nga dili maguba. Nya amping kanunay nga ipaiway sa mga kasakitan kay ana ay mga sakit-sakit nga mga ginagbay nga moabot nga dili nato damhon base na humana na og sa una ra ng panahon. Maunay hubad sa imuhang natawhan ha, taas og mga plano sa kinabuhi nga gusto jud nga makapalit og yuta, balay, alahas ug uban pa. Gustong nagpalit og daghang yuta. Maunay hubad sa imuhang palad og natawhan. Og daghang salamat Agnes sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. God bless sa imuhang pamilya. Shout out ko ni Chris Anakagumi, ni Melanie o ATV Channel Chris Anakagumi diha sa Japan. God bless o maayong buntag.